Kini ang Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita. Gipadayon karon ang pag-alagad ug maayong pagserbisyo ni Konsyala Jeremiah Andaya sa katauhan sa lungsod Manhoyon. Sa miaging pagduso sa mga sertipiko di kandidatura, si Konsihal Jeremiah Andaya i-file kini sa iyang Certificate of Candidacy kon COC. Isip mulansar o magpapili sunod nga piniliay sa tuig 2022 national ug local election. Si Konsihal Andaya, last termer kini isip membro sa Saguniang Bayan sa lungsod sa Manhoyon. Matod pa niya tungod kay sa hangyo sa katawhan o yun na nausab sa ilang grupo sa Sagunian o ang mga kapitan sa lungsod sa Manhoyon nga maoy angayan nga mahimong ikaduhang alkalde. Sa katapusang adlaw sa filing si Konsihal Andaya, idusok kini sa iyang sertipiko di kandidatura sa paglansar pagka-vice alkalde. Ania ang iyang pamahayag. Nagpapili og nidagan karon sa isip pagka vice mayor sa lungsod sa Manhoyon. Akong gisumiter atong October 8, last day sa filing, kuyog sa akong grupo, sa among grupo ang akong certificate of candidacy isip pagka vice mayor. Kay ako man gikan pugo sa pagka konsihal sa tulo ka termino na. Mutapos ako sa akong tulo ka termino ug karon gumikan sa kausa sa grupo desisyon o panglantaw nga aduna tay igong katakos nga magpasaka ug kana ato girespetaran ug karon ato nang panikamutan nga mapapili ta sa pagka vice mayor. Kini ang Atraka Balita 943. Giklaro usab ni Konsyal Jeremiah Andaya nga bisag kumpleto na ang lang slate sa ilang grupo apan siya miingon nga silang duha sa kasamtangang vice mayor nga si Rafi Andaya ang wala kini sila'y partido. Dugang pa niya nga ilang grupo ilang gidala ang gubernatorial candidate mao si Mayor Pride Henry Teves sa Bayawan. Actually, kami sa ako ang running mate nga si Vice Mayor Rafi Andaya nga magpapili usab pagka mayor sa lungsod. Kaming duha wala mi gidalang partido o wala mi kona. Kundi kami karon nagnidlagan mi sa amo ang mga posisyon isip ka independent candidate. Ang sa among grupo, ang among ubos mi sa gubernatorial candidate nga si Pride Henry Teves o giyang tandem nga si Kerwin Macias pagka Vice Governor. Kini ang Atraka Balita 943. Si last termer Municipal Councilor Jeremiah Andaya sa lungsod Manod eksklusibo na hinabi kini sa Atraka Balita 943 News Team kagahapong adlaw. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.